Good EM, tinuod ba nga ana ay God the Mother? Good EM, tinuod ba nga ana ay God the Mother? Mga higalagigsoon, salamat sa nagpadala ni nga pangutana. Tinuod ba nga ana ay God the Mother? Now, atong tagsa-tagsaon ni pagtubag mga ato ni ipasabot og maayo sa atong mga suking tigpaminaw. Sa dili pa nato tubagon ang tumong sa iyang pangutana nga tinuod ba nga naay makagagahom, no? Inahan nga makagagahom nga gitawag og God the Mother nila mga higalagigsoon. Ato una isaysay unsam ning God, no? Kay ang God mga higalagigsoon nahimo man ning universal nga termino sa makagagahom karon mga higala og kaigsuonan nga gigamit karon as a standard nga communication kung maghisgot ta og termino nga na ang address sa makagagahom gigamit kining pulong nga God mga higala o kaigsuonan, no? Mao ni ang nahitabo karon mga higalagigsoon. Now, tinuod ba nga na ay God the Mother? So una, ato ipasabot kaning word nga God mga higalagigsoon. Ato ni makita sa Isaiah 65 versikulo 11, no? Isaiah 65 versikulo 11. Apan kamo mao sila nga misalikway ni Yahweh nga nakalimot sa akong balaang bukid nga nag-andam sa usa ka lamisa alang ni ana nga tropa ug nga nagasangkap sa halad ilimnon ngadto ni ana nga kadaghanon. Ato nakita mga higalagigsoon, ato nadungog. But ye are they that forsake the Elohim Yahweh, that forget my holy mountain, that prepare a table for that troop, and that furnace the drink offering unto that number. Now, atong nadunggan diri mga higalagigsoon nga ang mga katawhan daw ni salikway ni Yahweh. Isalikway ni Yahweh ug nakalimot na sa balaang bukid, the holy mountain, ug nag-andam ug usa ka lamisa alang ni ana nga trupa, no? Troop o panon mga higalagigsoon ug nagasangkap og mga halad ilimnon. Now kung tanaw nato ni nga bersikulo ngadto sa Hebrew, ang ato makita aning word nga troop sa ubang version ani gigamitan nila og fortune, no? Kaning troop sa laing version ang gigamit ani fortune. Sa Hebrew mga higalagigsoon, ang mabasa nato dito God, no? God mga higalagigsoon ang makita nato diha. So kaning unsam day ning God? Ang God mga higalagigsoon matud pa sa Hebrew Dictionary, a Babylonian deity. A Babylonian deity of fortune and a deity of Babylonian troop. Sa ato pa, ang makagagahom sa Babylonia sa kana ang swerte-swerte, no? Makagagahom sa Babylonia sa swerte-swerte o makagagahom pod sa Babylonia sa mga panon. No, mo na makita nato sa hubad mga higalagigsoon sa mga ubang version nga ang kaning God sa Hebrew, original gid sa Hebrew, God pag-abot sa hubad nahimong troop, nahimong fortune. So, ang original ana mga higalagigsoon is a Babylonian deity God mga higalagigsoon nga karon common nga gigamit sa communication karon sa mga tao mahitungod sa makagagahom God, no? God ang gigamit nga gihubad na sa karon sa mga sa Bisaya og Ginoo, no? Nahimong Ginoo ang God
mga higala ka igsuonan. Apan kung tan-aw nato ang ugat niini, mao ni ang makagagahom sa swerte mga higala ka igsuon nga maoy napuli sa ngalan ni Yahweh. Kung basahon nato ang Isaiah 65, gibiyaan sa katawhang Israel si Yahweh og nisimba hino ni God. Ug may naitabo karon sa kalibutan mga higala ka igsuon nga ang God nahimo na hinuon nga kumon nga nasilsil sa huna-huna sa mga tao nga ang kaning pulong God nahimong titulo daw sa ato ang Creator. Nahimong title sa atong Creator mga higala ka igsuon. Apan kung ukito na to ang kasaysayan, kani parte lang ni sa programa no sa kaaway nga mailisan ang original nga ngalan, mabiyaan ang original nga ngalan sa atong makagagahom nga mao si Yahweh, unya mapuli ning mga titulo nga minugna lamang sa tao mga higala ka igsuon kay aron di malitok ang original nga ngalan nga mao ang Yahweh. Di malitok ang original nga ngalan nga mao ang Yahweh, unya ang malitok hinon mga higala ka igsuon kanina hinong hinimok nga mga titulo sa mga tao nga kung tan-aw nato ang mga kasaysayan gikan ra di ay na sa mga deity sa mga pagano mga higala ka igsuon. No, deity ra na sa mga pagano kay way laing history sa word nga God kanang God nga God mga higala ka igsuonan, walay kapaingnan kung imong ukiton ang kasaysayan anak mga higala ka igsuon adto na musangko sa Babylonian deity mga higala ka igsuonan. So sa pangutana siguro nga gigamitan og God, ang tama nga termino ana Elohim or makagagahom. No, makagagahom ang God. Ang dapat unta gamito nato ang mga higala ka igsuon makagagahom. No, kay ang God kung gamito nato nang amoy titulo ni Abba Yahweh, sayop na. Kung ingon ta si Yahweh ang God sa Israel, sayop na mga higala ka igsuon kay si Yahweh ang God, lahi man na, deity man na sa Babylonia. So si Abba Yahweh, dili man siya makagagahom sa Babylonia, makagagahom siya sa Israel. So isiparit na to na mga higala ka igsuon. Si God o si Yahweh, managlahi na. Muna, kung basahon na to ang Isaiah 65, nibiya sila ni Yahweh o nisimba ni God. Kay si God, kompetensya ni Abba Yahweh. Kasi Abba Yahweh, makagagahom sa Israel, samantala si God, makagagahom sa Babylonia. No, makagagahom sa Babylonia. Nga karon kumunang gigamit karon sa kalibutan, isip limbong ni Satanas mga higala ka igsuon, aron ang ngalang Yahweh dili malitok o kani nahimo sad ni nga tradisyon sa mga Judaism tungod ani ilang kinaiya nga taguan ang ngalan nga original pulihan sa mga ngalan nga dili mao balag litukog yano-yano ng mga ngalan nga ilang giimbento, mga titulo nga ilang gipadako kay gusto man sad nila mga higala ka igsuon nga di malitok ang original. Apan nato nga naibalos ka matuoran, ilitok isulti gid nato ang original nga ngalan sa atong makagagahong mga higala ka igsuon. Kay ang tradisyon nga pagtago-tago sa ngalan dili na sugo ni Abba Yahweh. Hinimo lang na siya sa tao mga higala ka igsuon. Now, adto ta sa pinakatumong sa maong pangutana. Tinuod ba nga adunay kana ang makagagahong nga inahan? No, kay na may langit nung amahan. Tinuod ba na ba po'y langit nung inahan? Mga higala ka igsuon. So atong tubag niini, dili tinuod nga naay langit nung inahan kay wala may asawa ang atong langit nung amahan. No, walay asawa ang atong langit nung amahan mga higala ka igsuon. So naay mga pundok o grupo sa tinuuhan nga nagtuo nga ang langit nung amahan naa daw asawa kay kaning Holy Spirit or kaning balaang espiritu daw mga higala ka igsuon mao daw ni ang asawa sa langit nung amahan. No, na mga pagtulunan nga ingon ana mga higala ka igsuon tungod kay ilang gibase dinhi sa Genesis 1 versikulo 26 nga nag-ingon dinhi mga higala ka igsuonan na atong basahon ang Genesis 1 versikulo 26 ug ang Elohim miingon atong buhaton ang tao diha sa atong dagway sumala sa atong hitsura ug itugot kanila ang pagdumala ibabaw sa mga isda sa dagat. So ang gingon dinhi mga higala ka igsuon ug niingon ang Elohim
atong buhaton ang tao sama sa atong dagway. So kaning atong daw diri mga higalag igsoon kay istorya daw sa amahan ani ang iyang asawa nga mao ang Holy Spirit. So mo ni ang gitawag kay interpretasyon nila ang ilang pagsabot no aning mga aning pundok nga nagtuo nga naay asawa ang langit ng amahan. No? Atong buhaton ang tao sa atong dagway ilang gisabot nga kini giisgutan dinhi og atong ang istorya daw sa amahan ani ang iyang asawa nga mao ang Holy Spirit. Pero mga higalag igsoon kini nga pagtulunan bunga lang ni sa kuna-kuna sa nagsabot ug nagbasa ani. Ang kasulatan walay plain, walay mga inunta lang masabot nga mga punto dinhi nga ang amahan adunay asawa. No, ang amahan adunay asawa mga higalag igsoon. Ang tin-aw sa kasulatan nga ang amahan adunay anak pinaagi sa ang lalang sa Ruach HaKodes. Apan dili ang Ruach HaKodes asawa, kun dili gahum kana sa atong langit ng amahan nga gipalihok niya mga higalag igsoon. Kay wala may imposible sa atong langit ng amahan tungod sa iyahang gahum ang tanang butang iyang mahimo. Unsay giingon sa buhat 1 bersikulo 8 mga higalag igsoon ingon ang kasulatan. Ang buhat 1 bersikulo 8 ani nga gingon apan kamo makadawat og gahum. No? Apan kamo makadawat og gahum human nga ang balaang espiritu moabot nganha kaninyo. So sa diha din balang espiritu moabot makadawat ka og gahum kay ang balang espiritu gahum na sa amahan nga iyang gihatag ngadto sa tanan nga nagatuo ni Yeshua Misaya. So ang balang espiritu mga higalag igsoon dili na inahan, dili na asawa sa langit ng amahan kana nga pagtulunan usa ka tinumo-tumo. Ang kasulatan ra ba nagapasidaan sa pinadayag 22 bersikulo 18. 22 bersikulo 18 kay ako nagapamatuod ngadto sa matag tao nga ang nagapakadungog sa mga pulong sa propesiya niining basahon kun adunay tao nga modugang ngadto niining mga butanga ang Elohim modugang ngadto kaniya sa mga hampak nga nahisulat dinhi niining maong basahon. So ang magdugang sa kasulatan dugangan usab sa hampak. Oo, dugangan usab sa hampak mga higalag igsoon. So dili ta magbuot-buot og hatag og interpretasyon. Ang kasulatan mismo ang muhatag og tama nga kahulugan mga higalag kaigsuonan. Sa Proverbs 30 verse 6 ingon ang kasulatan dili ka magdugang ngadto sa iyang mga pulong aron dili siya musaway kanimo ug ikaw makaplagan nga usa ka bakakon. So unsay gingon? Dili ka magdugang ngadto sa iyang mga pulong aron dili siya musaway kanimo ug ikaw makaplagan nga bakakon. So dili nato pun-an ang kasulatan mga higalag igsoon. Pinaagi sa pagwali og mga pagtulunan nga ang balang espiritu asawa sa langit ng amahan baka kana mga higalag igsoon. Unsaon gud pagkaasawa nga ang kasulatan nagpunting man sa balang espiritu nga masculine. Oo, nagpunting man sa balang espiritu nga masculine pasabot gahom nga lalaki, no? Gahom sa lalaki nga bahin dili babae. Kay gihimo man nilang babae kay asawa kuno ang balaang espiritu mga higalag igsoon apan dili kana tinuod. Ngano man ato ning makita sa Juan kapitulo 14 mga higalag kaigsuonan, no? Juan kapitulo 14 niingon dinhi bersikulo 26 atong basahon. But the Comforter, which is the Holy Spirit, whom the Father will send in my name,
He shall teach you all things. Unsay gingon mga higalagisuon? Ang maglilipay daw, ang balang espiritu, kinsa gipadala sa amahan diha sa ako ngalan, ingon si Yeshua, siya mutudlo kaninyo sa tanang mga butang. Kung taon na nato sa English, He shall teach you. Kung iyong kag He, address gina sa lalaki. Nganuman, ang gigikanan sa Holy Spirit, mauman ang amahan nga usa ka lalaki, masculine, dili babae. So kung himo ang asawa nimo ang Holy Spirit sa amahan mga higalagison, sama aning mga pagtulunan nga nagtudlo nga naaday God the Mother, mao ang Holy Spirit. Bakak na mga higalagison kay ang Juan 14 versikulo 26 nga ang balang espiritu nga mao'y nagtudlo sa kamatuoran nga gipadala sa amahan, He shall teach you man. Lalaki, masculine man mga higalagison, dili man feminine. So dili di ay babay ang Holy Spirit, lalaki day hinuon mga higalagison kay gikahuman kini sa amahan nga mao ang lalaki. Gani ang amahan namo nagtudlo ang atong Misaya, ingon ana ninyo pagampo amahan namo nga naa sa langit. Pagadaygon ang imong ngalan. Wala gyud gitudlo diha nga inahan namo. Wala gyud inahan namo, amahan ra gyud ang gitudlo mga higalagison. So kung naapay magtiayon ngadto sa gingharian ngadto sa kalangitan, dapat nauntay amahan namo ug inahan namo. Apan wala man mga higalagison, tin-aw o klaro mga higalagison nga walay mga sita sa balang kasulatan nga imong masabot nga adunay langit nung inahan. Bunga na ni aning mga bakakong magtutudlo ug bakakon nga mga nagdala sa mga pagtulunan nga dili pinasubay sa balaang kasulatan mga higalagison. So atong tubag tinuod ba nga naadunay God the Mother o kanang inahan nga makagagahom, dili tinuod. Kay tin-aw og klaro sa kasulatan nga kaning Genesis 1 versikulo 26 ang gikaistorya sa amahan ana dili ang langit nung inahan, baka kana hinunoa ang iyahang pinanggang anak. Ang iyang pinanggang anak, ang iyang gikaistorya anak mga higalagigsuon, ato ning makita dinhi sa Panultihon 8, no? Panultihon 8. Atong makita dinhi mga higalagigsuon. Bersikulo 27 kung magsugod, sa diha nga siya miandam sa kalangitan didto ako, o sa diha nga siya kining siya gisgutan ang amahani mipahimutang sa usa ka utlanan nga sa naong sa kahiladman, sa diha nga siya sa tupa ang langitong amahan mipahiluna sa mga panganod sa itaas, sa diha nga siya ang langitong amahan gyapon mipalig-on sa tuburan sa laod, sa diha nga siya mihatag ngadto sa dagat sa iyang mando aron ang mga tuburan dili gayud mulapas sa iyang sugo, sa diha nga siya ang langitong amahan mitakda sa patukuranan sa yuta. Verse 30, niadtong panahon na ako duol niya ingon sa usa nga gipadako uban niya ug ako sa adlaw-adlaw mao ang iyang kahimuot nga nagakalipay kanunay sa atubangan niya. So, mga higalagigsuon, kani din gikaistorya sa amahan sa iyang sa time sa day of creation, sa week of creation, ang anak di ay mga higalagigsuon. Kay ang anak mo man ang una nga gihimo sa amahan sa wala pa gihimo ang kalangitan, ang yuta ug ang tanang butang nga ana ani ini. Ato ning makita sa Panultihon 8:22. Ang Elohim mipanag-iya kanako diha sa sinugdan sa iyang dalan, sa wala pa ang iyang mga buhat sa kakaraanan. Ako mipahimutang gikan sa walay katapusan, gikan sa sinugdan, sukad nga ang yuta diha na. So mga higalagigsuon, si Yeshua unang gihimo gikan sa walay sinugdanan. Ano man, si Yeshua gikan mang abayawi. So kung sa abayawi way sinugdanan, siya usab gikan ni abayawi nga walay sinugdanan. So mo ni punto mga higalagison nga sa wala pang kalangitan, wala pa ang yuta, wala pang tanang butang nga makita sa atong mga mata, ug bisan pa ang mga butang nga di makita sa atong mga mata nga nag-exist, mga higalagison si Yeshua una pang gihimo ni ana. Unsa may pamatuod nga ang Panultihon 8 nagpunting kini ni Yeshua. Ato ning mabasa sa Panultihon 8:35. Ingon nga og 36, kay si bisan kinsa nga nakakaplag kanako
nakakaplag og kinabuhi og makaangkon og pabor sa Elohim. Nganon ingon man dinhi si Yeshua, ngano man kay Juan 14:6 ingon si Yeshua, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. So sakto kayo, tukma kayo mga higalagigson, nga ingon ang anak dinhi nga bisan kinsa nga nakakaplag nako, nakakaplag og kinabuhi. Kay ningon man si Yeshua, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Verse 36, apan siya nga nagpakasala bato kanako, nagadaot sa iyahang kaugalingong kalag, silang tanan nga nagadumot kanako, nahigugma sa kamatayon. Tinuod na, kaya ang dili mo dawat sa Misaya, may silot sa kamatayon. May silot sa kamatayon, mga higalagison. Apan ang mudawat niya sa Misaya, makabaton sa kinabuhi. Apan wala